Usa ka senior citizen sa lungsod sa Dalagit Habagatang Sugbo ang namatay human gituwang napaakan og banakon o king cobra. Samtang duha usab ka banakon ang napatay sa mga tao sa barangay Pusay, Dakbayan sa Sugbo. Ang pagtumaw sa banakon gika-alarma sa mga tao apan adunay pagpasabot ang mga eksperto mahitungod nini. Sayra nato ang detalye pinaagi nining report. Napalgan ang lawas ni Maximo Milian, 64 anyos, mulupyo sa barangay Baybayungan sa lungsod sa Dalagit. Diin ang iyang panimay na himutang sa lasang nga dapit. Gituhuan sa iyang pamilya nga gipaa kini og bitin nga banakon o king cobra sanglit aduna may agi sa duha ka ngipon. Naglisod sa pagdawat ang pamilya sa nahitabo kaniya sanglit baskog pa man kini diha mibiya silang Pinoyanan apan nakit-an na lang nga way kinabuhi. Si Babaw, marami naman mga puno si Babaw. Puro na mga puno si Babaw. Mato ni Dr. Vitovin Bungon, toxicologist sa Vicente Soto Memorial Medical Center, nga dili makumpirmar pinaagi lang sa pinaakan kung unsang matang sa bitin ang nakapaak sa usa ka tawo kung dili ipaubos kini sa eksaminasyon. Hinon adunay timailhan sa pinaakan sa venomous snake sama sa viper nga daw madunot ang parte sa lawas nga mapaakan. Samtang ang banakon o king cobra walay bisan laguman lang sa dapit nga napaakan. Gidugang ni Dr. Bongon nga kinahanglang dadon sa labing duol nga tambalanan ang mapaakan og bitin ug himuon ang first aid sama sa di pagpalihok sa biktima. Kasagaran manggod buhaton higtan ang kanang part nga asa na paakan no na siya kay maka further spread na siya sa venom. Dili samaran ang uban gud samaran niya supsupon ang venom ba para mukuan no na siya. Okay, so ang angay buhaton lang tabunan lang og limpyo nga naa may limpyo nga panapton tabunan to ang paakan nga part unya wrap lang o bandage. Samtang naghuwat nga makaabot sa Poison Center sa Vicente Soto Memorial Medical Center alang sa pagturok sa anti-venom. Suma sa eksperto nga muepekto ang venom gikan sa 15 minutos hangtod sa 2 ka oras mamahimong mamatay ang biktima sa banakon. Gibutyag sa doktor nga sa pagkakaron walay available nga anti-venom ang VSMMC sanglit na expired na ang ilang supply ug posibleng sa Hunyo pa sila mahatagan og laing supply. Konsa ka fatal ang pinaakan sa king cobra? Very fatal gid siya. Potentially very fatal. So fatal siya in a sense nga in just a few minutes mo effect na dayon ang iyang toxic effects sa iyang venom to the point na makaparalyze sa pasyente nga di nakaginhawa. Ang kapulisan sa Lalawigan Sugbo nagtinguha usab nga mapaubos sa eksaminasyon ang lawas ni Maximo dungan sa pag-ahawag sa mga tawo nga dili magpasagad og post sa social media kun wa pay kumpirmasyon aron dili makamugna og kahadlok sa publiko. Samtang sa barangay Busay, napatay sa mga tao ang duha ka mga banakon nga mipatimaw daplin sa karsada nga naglingkis-lingkis sa ilang lawas nga posibleng nagmeet. Mato ni Kenny Brian Sorbano ang usa sa nakakita sa mga kobra og nagkuha sa video nga adunay nagmotor nga nakaagi sa dapit nga hapit mapaaki sa kobra. Gawas pa haduol kini sa usa ka kananan ug nanghadlok sila nga makapaak busa dunay mga tawo didto nga nakakursunada sa pagpatay sa duha ka mga banakon. Ipatay na naman sa kauban sir. Ipatay man. Pag magpatay sir, magisunog garbage bag, magisunog na sir para ang uban sir para safety sir, hindi na kaya mapaak ng lain. Matod ni Rainier Manligro sa Wildlife Monitoring Enforcement Unit sa DNR-7 nga higpit nga gidili sa balaod ang pagpatay sa mga highly threatened species sama sa banakon. Apan adunay higayon nga gitugot kini kun mabutang sa peligro ang kinabuhi sa tao. Sa Republic Act 9147 o tawag na to Wildlife Resources Conservation and Protection Act atong 2001 siya, no? Naa siya provision dito, no, nga bawal yun ang pagpatay og mananap, no? Tanang wildlife, no, tanang ihas nga mananap gibawal ang pagpatay. Penalty sa na 6 months to 1 year, no, na mga imprisonment, no, na siya mga bayronon, na siya mga charges na. Gidugang ni Manligro nga ang pagpatimaw sa mga banakon nagpakita lang nga himsog pa ang kalikupan sa Sugbo. Dakong posibilidad ang mating season karong panahon na sa mga bitin diin mangita og partner og magpasanay.
So kwahe sa gituhuan sa uban, dili matud pa agresibo ang mga banakon apan kung matandog gini siguradong moatake. Alang sa mga taong makakita og venomous creatures o lang nga mananap sama sa banakon, giawhag sa DNR nga makig-alayon kanila kay sila na ang mo rescue og mo pahiluna nini sa ilang rescue center din kasamtangang giatiman usab ang nagkadiang mga matang sa hayop lakip na ang mga bitin. Asay mas minungdanon ang kinabuhi sa tao o kinabuhi sa kubra? Ang tao magyod, di ba? Kay normal man na nga kita i-preserve na to ang atong kinabuhi. Okay, pero since tao ta, no, kita may highest form of animal, no? Dapat sabton pud nato ang mga mananap, no, nga kulang pud og pagsabot. May reaksyon usab ang pipila ka mga tao sa buhaton kung adunay mubuto nga mga banakon. It is really better to i-turn over dyan na siya sa DNR since these animals cannot be controlled. Dili jud maayo nga pat yun siya, pero kung for the sake lang sa mga tao ba nga daghan maamong bitaw. So murag case to case basis. Matod sa mga eksperto nga malikayan nga magkapinatyanay ang mga tao ug hayop sama sa banakon kung maantigo lang mulikay sa peligro. Kauban si Godfrey Relian, ako si Alan Domingo. Balitang Bisdak.